karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Tuo ko nga ang kamatayon ni Lolo, mo'y nakaingon nga may palayo si Lola Liling ining dapita. Analisa, Carding! Dali, oy! Galiko na mo, oy! Onya na, me! Analisa? Anong misigam ng imong mata nga nagtutok ni Mama Sabrina sa tubigan? Usahay mo nakita, Analisa? Analisa na unsa ka! Uy! Ano nitutok ka na ako, oy! Ma'am! Ma'am! Hawas this tubig! Unsa? Pagdali, ma'am! Hawas sa tubig! Ano man? Hawas na lang, ma'am! Analisa, sa imong nakitaan, ha? Unsa, Analisa? Nagbarog si Esloyon mo. Nagtutoksino. Murisig na suko. Kinsa? Kinsa nakita ni mo, Analisa? Sultihin taon, may kung kinsang imo nakita. Kay gisagaan na mis kabuhi. Kinsa imong nakita? Si Adala. Unsa? Patay na si Adala. Patay na akong higala. Analisa, kuwan, mamiya na tayo ining dapita. Manoy ayaw na. Analisa, hain si Adela. Nakita pa ba ni mo siya? Naglingkod na siya sa ibabaw ng lapad nga bato kilid sa sapa. Ha? Huwag nagtutok siya na to. Analisa, Carding. Mamalag ka ta dito sa ubos. Tana. Ayaw na. Ito po may dugayan na to din, Analisa. Ay, sa taon, mamiya na ta din, May mikidlap sa kilid sa bato. Ha? Uy, Analisa! Asa ka, uy! Analisa! Ma, maayo tingali nga. Ako silang susihon si babaw. Ano maog nagkagubot sila? Ayaw lagi ko biya, Rodel. Kay mahadlo ko kung ako rang usan ining dapita. Pero naaman si Lolo Ilmo nga kauban ni mo, ma. Na, tiguang na na. Dili na makapanalipod na ko. Ma, apin ako dili na ka mahadlok ni Dapita. May nahinumduman lang ko. Ma, kalimti na kung unsa may imong nahinumduman. Kalimti na. Nara, doon na lang ako sa kidlap-kidlap. Analisa! Day! Balik na taon diri, day! Unsa man ang imong giukoy di, ha? Uy! Analisa, pag-amping ha, malakinas ka. Sensitive na napita. Doon na lang ako sa kunakita. Day! Sa amin na, day! Dali na! Balik na dali na mo! Mamiya na tayo ni Dapita! Narang... Sing-sing kini. Sing-sing kini. Day! Analisa! Oh, unsa man ang imong gipunit diha, ha? May nakitaan kong sing-sing! Murag tingog man to ni Analisa. Wa man ko'y nabati, Rodel. Ikaw, Elmo. May nabati ka bang tingog ni Analisa? Wa man, madam. Nalingaw tingali sila sa ibabaw. Nakasinggit sa kalipay. Rodel, ato na lang paabuton dinhi ang imong asawa. Patagbawa una siya sa pagkaligo sa ibabaw. Oh, sigurado ka nga buhi pang gamayng linaw sa ibabaw, ma? Oh, buhi pa kini, Rodel. Dili kini daling mamatay kay may kaugalingon kining tubod. Ma'am? Ma'am Sabrina, Manikarding, tanawan ninyo kining sing-sing ako na punitan. Ambi ko no. Ma'am? Ma'am Sabrina? Nganong misigang imong mga mata, ma'am?
Annalisa, Carding, engagement ring man eh. Tuod. Ug parehas sa singsing nga gihatag ni Rodel nako sa dihang ni-propose nako og kasal. Tanawa ang bato. Kaluha gituod ang duha ka singsing. Kaluha? Ma'am, kang kinsa man ka ng singsing? May nagkatatak nga nako sa ilawom ining akong engagement ring. Nga nako. Akong tanaw ning Adela? Adela ang nakatatak sa ilawom sa singsing. Kung mauna, patay na yun si Adela. Tugiya siya nagdapita. Day. Annalisa, kalma lang. Di pa daw siyang gibati. Manoy, dili kini kay ako lang gibati. Nakita ko sa Adela nga nagbarong sa likod ni Sabrina ganina. O niya karon, nakita ko siya nga naglingkod niya ng dakong bato diin mahimutang kinig iyang singsing. Kalma lang, kalma lang. Dali na mo, dali na. Manglugso na ta sa ubos, dali. Nainit na ang inasal nga manok, madam. Oh, nasige na. Tawagan na sila, Rodel. Mga una ta. O ma, Oops. Niingay na mo, niingay na. muna di sila? Mura mo naghilak si Annalisa. Rodel, Lo, Oh, naunsa magka, Annalisa? Kuan, nadakinas na sila, no? may nakitaan siyang singsing dito sa ibabaw, Rodel. Ha? Usang singsinga? Niya ang singsing nga kaluha sa singsing nga imong gihatag nako sa dihang mi propose ka nako. Sir Rodel, Madam Mercy, may nakita ko sa babaw. Kinsa? Si Adela. Ano nakita man ni mo si Adela dito? Madam, patay na siya. O kining iyang singsing. Kining iyang singsing ang ebidensya nga patay na gid si Adela. Kay way babae nga kaslunon nga muhubo sa iyang singsing atol sa bispera sa iyang kasal. Buti pasabot nga wa mulaya si Adela. Gipatay siya. Papanghipos ka mo. Panghipos ka mo pagdali. Mamalik na kita sa dakong bahay. Ma? Milihok na sa mga demonyo. Pagdali ka mo. Mamiya na kita din sa sapa sa banlot. Okay ka lang din sa imong kwarto, ma? Huwag laing mas luwas nga dapit. Gawas ini akong kwarto, Rodel. O isira ka ng pultahan. Ma, ang samangod ka ang nitabo ni Adela. Nganong ako may imong pangutan-on, Rodel? Pero ikaw lang ang dakong supak nga makasal ni ma. O kung sa may gusto ni mong palutawon karon anak. Sultihi ko. Usang gabi una ka nang gipanulti ni mo. Sa bispiras sa mong kasal ni Adela, ma. Ang gabi nga nawa siya. O sa imong katapusan nakita ka Adela, ma. Wa ko makakita niya. Tuloy kay wa ko mo gawas sa akong kwarto tibok adlaw o gabi. Huwag makagawas ka na. Nganong nahabilin man ni sa sapaang singsing ni Adela? Usa lang ang rason, anak, Ma'am Sabrina. Gipatay si Adela sa sapa. Unsa? Nahinomdom ba mo sa katapusang mga paghitabo sa bispera sa ilang kasal ni Rodel ug Adela? Ha? May nahinumtuman ko. Unsa, Annalisa? Malipayon kayo si Adela nga nagtanaw siyang Buddha ni ini maong kwarto. Annalisa? Tanawa nga ang Buddha. Nindot kayo, no? Mulang, ikaw na kitang labing suwerte nga mahimong asawa ni Sir Rodel Adela. Excited na kayo ko sa among kasal. Ayaw ka bala ka. Ogma, Mrs. Adela Berdan ka na. Malipayon kayo ming duha nga nagsikig tanaw siyang Buddha, Ma'am Sabrina. Buti pa sa puta. Way rason na malaya siya. Bisan kamay. Wa siya na-una nga mubiyak kang Sir Rodel niya itong gabi una, Ma'am. Diniragit siya inyong kwarto sa dihang bibiyak ko.
Hapan pagkabuntag, ana. Wa na si Adela. May ilhanan ba nga gikidnap siya? Sama sa mga butang nga nagkaguliyang. Wa, ma'am. Hapnig kayo rin kwartohas pagsusi na namo ni Adela aron mangandam siyang kasal. Wa gyud kagubot nga nahitabo ining kwartoha, ma'am. Uti ka sapot. Kung gipatay man si Adela, nakaila siya sa iyang mamumuno. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!